we don't live before we die. Gotta Hi, good morning mga kainday, raketera. Ay naamay himuon baga himuon no. Amo iprank kuan among mama. Amo sa iprank. Amo So, kabuang. Nito kay na sa damo kabuang. So see you. Good luck. Ma! Mang! Dali ba? Lugay hala sa gitna! Dali di ba? Ma! Ay ati kay isog man sing ilahan niya nga. Paisog ka pa sa imo anak? Dali ba na? Ginakubaan ko ya. Dali kami arat ta hulo sayon. Sabat kunin sabat. Sige, dali. Oy, aloy naman na. Hala. yak, ano kariya? Paggabi bakit suka-suka? Kadakadlawon kay kadwa na lang kagabi. Mang! Ano ba ni Siriya kay kagabi pa ni siya suka-suka? Kadakadlawon na mamang. Oy! Wala pa gyud daw bigla. Imulsuhi ko nun ni Christina be. Ano, bibilin? Ano ba lang siya kay may istorya ko nung may siya mag-istorya sa amo. Ano na siya? Ano? Akong kati, wala mo na ikalaman. Paita, istorya na. Nag-iskwela kami. Nag-eskwela kay kada kadlaw na gasukas ang pait nga astong puno. Pait nga aslom. Imulsuhi. Wala ko nung namang bed, basta gabinuang na ba? Pwede kami kabalo kay kada gabi na lang biya gina siya magpauli. Gabi ano na oras ang sulod sa Mabalaan man akong gakuan siya na sa mo iyabriya ha. Ile kagabi di ba natulog mo ko sayo. Nakamata ko magtimpla ko gata si Inday alas 12. O sa di man na siya halin. Tatlo naman na kagabi nga maghala siya gawas-gawas. Ay, ko sila yung Korea. Patawag na kung sino na iya-uyab. Tarong pa mo ba? Mang, gusto mo, palmusuko tayo na mama. May istorya ko nung siya sa inyo, pagkati pa na siya gamin sa akon. Ako na siya ginakadlawan. Hindi, singa na nga. May pong. Balak na mo. Ano ka magagrid lang, masakon mo ka mga di ka mo nakabalungog kasundot kag nagpaunsa ka. Sundo ka na, lagi tayo na. Oy, ano naman na? Nakabaluan na ini. Maria. Muna nang kamalita nato nga pirte kay maghinaway no. Muna na karon, ginapatarong di ka mo iskwila, gaamo lang kamo sina. Ang iya man gusto sa'yo sinimang tag alas 12 ng sanggab kami gakatulog na isya Katuan riya. Ano iya style? Sino mo kalimuyab dira sa herdahan? Gagakaway, gagakuan. Gabi naman lang ako nagtimpla ko gatas sa rabiyag alas 12 isa bago pa nagsulod. Nang gasigi ka paluya kung kung nang la nagani ka mga batong kung ulaw-ulaw sa gabi mo makakita kung sa kay. Siya lang na ginabantayan dira. Ayan na. Amo na ako nabantayan sa iya. Alas 12 sang gabi bago magsulod sa balay. Tingala ko nga hindi niya patrangkahan ang kusina. Nya ako kay nami iyang hagok. Nakamata ko kanay gatas ni isa. Linti mo brand. Sige ka mo kung eskwela dili mo magtinarong ang istorya. Nakapauli na siya ding nakabantay katong ano siya oras nagpauli gabi na. Pagawas yun akong kagabi, wala na siya kaano. Para dili mahinayak na. Kinsa man ang tawanan na kay ato na kuno.
Basig nanakuan ra na siya paglingi-lingi ba. Basig nasayop ra na siya. Ato na tol ero ng iyang kwan. Basig sa maging iyang pangunan sa ato. Wala na di siya ganit kita. Day, pagkaon na, day, ah. Nagibi-ibi man ka. Ano yung problema riyan? Nagaibi-ibi ka? Ano na karon? Buna. Sino man na? Amot gani kay way magkukabalo sinasaya. Kamo na nang ginasiling nga hindi ta una-una pang hinaway ba? Hindi ani mag-una-una sang istorya kay galigid pa na imuha nga bula. Pakan ah. Sino mga kwan riya ha? Ha? Si Binoro? Bro. Agay! Lapis! Agay! Hindi, ang ako nabantayan si Lisaya, kadlawon ka suka. Uy, man santarong nga suka, tumihilot po ka pala sa akong bapait. Ako riya pait, hindi. Siya nga pait, makayo. Kaya ina po, nagsuka po na siya sa gawas. Nga nagkwapot-pot. Way na siya gana sang kaon man, nagadiretso lang na sa eskwelahan. Ikaw nang pinakaalas nga ginapadayaw-dayaw nato. Ikaw po Daon sa ko. yun ang paistoryahan bitaw ka mo. Kaon, minang be. Makaron. Dugay na. Katong ginatabang-tabang, guro naton siya. Ano na guro to, Jing? Bakit? Ano sa gulo lagot? Ma, muna. Sino mo lang alapin Katong na. nasiling siya nga gagahi ko na iya nga, ay, iya nga puson. Iatubang na dire. Sino na? Alam niyo na doon. Tarungan nyo pag-prank. Tarungan ninyo pag-prank ha. Tarungan ninyo. Hindi na, prank! Pa-pregnancy ti, Sara. Para mabalaan mo. Palitin na karon. Baka na maguguga hapon. Nya. Nya. Ay, ato sa CR. Tingala ko kagaina. Nga nag-CR ko nga anak ko, si Jessica ang nagamit sining plastic sa piti. Ay, posible mabusong mo ako bana. Ay, malay mo yung kamot baka busong. Mas inday ang tawa. Ay. Kada kong issue oroy. Wala, sup-sup ako nawang. Sira tao na riya oy. Yung ara lang ko sa balay, way kaga istorya nga amo na imong problema. Kita ya do mataramtanan na nga ginatabang kay maniman amo lang magaling na. Silmi ko way nakauyab. Malay siling gibilang guro. Sino na nga lagi? Ginabantayan akong iya panty, galaba ko siya panty, wala pod. Nahuman na lang amon duwa ni Jessica, iya wala pa. Nadungan man na diri riya. Ipatubang na diri pa katuwa sa profile. Ako patubang na sana. Katuan na dire. Mama na si Mama Maria! Ang mama na ang Mama Maria! Katuwa na din okay pag sige riya. Kaya di, abi ni mo, ordinary ra na nga problema. Sus, gilasan lagi ko ninyo. Katilaw na gid siya. Ay, hindi magigapa akong Ang butsay mo riya, Chris. Ano pa sa? I like it, banana. I like it, banana. May nganik ka pala sa ako, no? Ara bata ka, may kagunit pag isa short. Diyan, gunit. Na, anak. Na. Alipet ko ko daw. Ang padalat si Binoro. Ay, Binoro, pagkatuwang naumbis na kampe. Sino ba? Si Binoro? Problema siya. Alas. Oh, yes, ang inanoy. Salan ko ning prangka ni